Okay, mga katugsok na naaday ko rin surprise ninyo panahon panahon sa tinguan bagyo ron nagsunod sa kabuok talagsaon na rin aron ninyo mga hibawan akong asawa akong haranaan kay gabi na ako sa kong kagalingon napahuway naman siya akong haranaan mamata siya pero mananghil sa kos kung anak ko musugot ba sila ikaw dong musugot ka nga mangharana ko mama niyo. Mama ate. Musugot lagi siya basta mananghid kuno siyang ate. Akong pananghiran sa niya mga ate kung musugot haran. Nya. Okay naman ka? Nga maharana ko mama nimo. Mama. Yeah. Sabaan nagdilaon na ko na si mama. Mananghid gani ko sumamanghod kay ingon siya, ingon siya nga si ate ko na panahiran kay haron haranaan ako imong inahan. Anong karon pa man ka ng harana nadagko na me. Katong ta ka ng harana ni mama nagagmay pa me. Nanapa pa mi sa pila niya. Mao ba? Pero surprise man be. Kung okay ra nimo, aron sa niya makabawi-bawi ko ba kay wa mong kukaharana gud atong gagmay pa sad mo wa pa mo mga tao dito kumustihan sa inyong inahan. Wa ko kaharana ato kay nalimot ko. Ah, sige. Dere be, lingkod dere be. Nawa, sugot gay mo manghod patugdo man gani siya harana kay aron kuno ini kadako niya. Mapareha siya nako nga mangharana sad sa imong mama. Mangharana sa parihan nimo kay mangharana siya mga dagko niyang anak na. Didto pa siya dili mangharana sa iyang anak na napas siyang tiyan. Anak mo guna siya gud. Mo ni siya nga love nako ang imong mama. Dere lingkod siya dere. Apil sige gid. Atong haranaan mama. Paminaw mo sa kong kanta ha. Oh, nawa si In-In palingkura diha. Oh. Kini harana kantahan ako be. Pero dere kasi kay diha na si doon. Aron nga mamata sa ah. Pabakunta na kay bagyo ron. Oh, tanaw ha. Kining bagyo ha. Ato nang ipahinungod sa harana sa akong pamilya kay naamtas ta tagsa-tagsa kag galingon ba. Kay nangitabo man nga ang ato lang ampo nga dili sila unta maapektahan sa bagyo na way hinungdan. Kay kining bagyo wa ginay hinungdan, usa gina siya makadamage sa pagtuyo. Pero mosalig lang kita. Kung man nga nakamugna, mao na yung nakaingon ko be, nakamugna ko harana sa mong mama kay heron makabantay siya sa pagmahal diri nako og diha ninyo. Nga nangadagko na mo bisig wa na ko mahimo sa una nga didto pa mo sa bakan sa inyong ginikanan ni mama nimo. Wa ko kaharana, pero karon nga nangataw na mo, mo na nga nanghid ko niya, okay man imong manghod. Ah, si mama na sa din mo mo'y atong haranaan kay bisig mumatam na aron ni kanta na ko kay makadungog na sa kong tingog grabe nindotab. Ab balingkuwas ni nagbangon. Buot sa ok-ok. Pero wata ka siguro og inigbangon niya nasuko ba to og nalipay. Ang importante, kantahan natin siya usa ka harana. Bagay ka na nimo ko, mangharana ka nimo, mangharana ka kuwan. Mata baka na. Mata na, oy, paminaw. Huwag di ka mata, aw, kitay mata. Balik na. Kuwan na lang piyo. Hasta, baligura. Kana may anak. Kapag ang puso di sanay mag-isa, oros lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, walang ligaya, kapag wala ka. Ano mo dito? O, pamata si mama. Pamato na to. Buhay ko'y walang sigla. Remember me. Kapag naging isa, luha at sugatan, iyong minamahal. Remember me. Di ko kayang limutin ka. Kapag ako'y nag-iisa, lagi ka Saya, lagi kang kasama hangin saan ako magtungo. Alaala mo, hindi ko malimot. Ayaw, lakaw, be. Lakaw ka. Ang iyong inahan mo pa mata. Gikanta kay pangduka man na. Buso ko Sama ka. na, oh. Wa pa gani mo mata may mo inahan. Gusto ka nga ka ng dili panduka para bangon gyud imong inahan. Okay. Kanang may allergy sa gamay, oy. Mga pangduka sa kay mo. Unsa ngan? Allergy. Allergic? Energy di ay energy. Energy. Bungot sa ako. Ah, sige, sige. Ako ang kawawang cowboy. Palagi kong patsamboy-samboy. Ang aking katanghalian, laging kamunting kahoy. Kasi kamuting kahoy pa. Kana kung kanunon na to sa mga pobre god. Mauna na siya. No, no, Pero no, nga no. ko kainom ka na ko nga. Kanta na No, allergic. no, no, no. Kay mura mo No, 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 no.